Ang Kapaskuhan panahon aron magkatapok ang tibok pamilya o mga managhigala. Apan unsa ka ang kahulugan sa Pasko alang niadtong nabuwag sa ilang pamilya, ilabi na sa mga nabilanggo. Ani ang Regional TV presents ni Nico Serino. Pipila ka adlaw sa di pa ang Pasko na abtan namo sa gawa sa prisuhan kining usa ka inahan. Gikan siya sa Cebu City Jail nga miduaw sa iyang 21 anyos nga anak. Ikaduhang higayon na kini nga sud sa bilangguan magpasko ang iyang ulitaw. Hangyo sa iyang anak sa petsa 25 bisitaon siya pagbalik sa iyang pamilya ug magsalo-salo unta. Paningkamutan pa sa inahan nga mahatagan kinig katumanan. Malipay po siya ba nga na wano naman siya dalaw. Hangyo siya nga bisita? Siya. Maarian niya may Pasko, maarian niya kong Pasko man ko. Lagi dong, makita ang tagwarta ni mga kadalaw tanim mo. Jesus nga natawo. Niadtong Biyernes sa hapon, may espesyal nga bisita ang tanang mga inmates sa maong prisuhan, si Cebu Archbishop Jose Palma. Limitado ang espasyo sa ilang basketball court, apan bisan pa niini, nagdasok ang mga inmates aron makasimba. Makita ang kasibot sa mga piniriso nga nangunay sa pag-andam ug pagpahapsay sa misa. Gikan sa choir, servers, offerers ug uban pa. Pahinumdom ni Archbishop Palma kanila di magpakawa sa paglaom ug padayon nga musalig sa kahitasan. Ang Diyos uban nato, pero unta buksan nato ang atong kasing-kasing niya. Amen? Diha sa pasungan, kay wa man nagdawat niya. Unta, bisan sa atong una-una, makaingon kita, Lord, kunwa, pag nagdawat ni mo ni ato, gidawat ko ikaw. Matod sa warden, dako ang ilang kalipay sa pagduaw ni Palma nga gipakasusama pa nila sa Biblia. Pagbisita ni Maria og sa nalipay nga gibisita siya sa inahan sa Ginoo. Kami diri sa prisuhan, Archbishop, nilihok ang among kadasig sa imong presensya. Karong bag-o, nasugdan sa City Jail ang Surrender to God program nga gilusad sa Commission on the Laity sa Archdiocese. Kini ang rehab program sa mga dunay addiction kaniadto ug gusto na nga magbag-o. Pipila ka inmates ang mi-graduate na sa unang hugna sa programa. Malaumon sila nga makatabang kini sa ilang paglaya puhon damlag. Dili ingon nga drug addict na mo, sinalikway mo, pinangga mo sa Ginoo. Gani bisan sa Biblia makita man nato nga ang mga sinalikway, ang mga rejected, even ang mga kanang mga sanlahon, gimahal sa Ginoo, pinangga sa Ginoo. Alang niining usa ka inmate nga among nailaila, paglaom ug kabag-uhan ang nahatag kaniya sa programa nga sugod. Karon murag nanadjay ka na murag light at the end of the tunnel ba. Okay, before ngit-ngit kayo. So karon nga Pasko, malipay kaya ako mga pamilya. Human sa misa nitong Biyernes nga gitambungan sab sa mga volunteers sa prison ministry sa simbahan, may gidalit nga snacks alang sa size meal ka mga piniriso gikan sa arsobispo ug sa mga mi-sponsor niini. Matod ni Palma, gamay ra kini apan iyang panghinaot nga nakapalipay kini sa mga inmates subay sa kasaulugan sa Kapaskuhan. Misaad ang arsobispo nga mubalik-balik sa prisuhan, dili man regular nga schedule apan sa mga panahon nga dunay okasyon. Sama sa naandan, matag adlaw sa Pasko ug bag-ong tuig, dunay family day sa prisuhan. Kini ang panahon nga dawaton nila ang pagdalaw sa mga pamilya sa tanang inmates. Kinisab ang nakapadasig sa kadaghanan sa mga piniriso aron makasaulog uban sa ilang banay. Magkatapok, magsalo-salo ug mag-inambitay sa diwa sa Pasko. Ako si Nico Sereno ug kini ang akong short docu.